Good morning, Teacher Roy. Good morning, classmates. Kini ang mga katangian sa mga bukidnon ug ilyang mga bukid. Number 1, adunay tag-as nga bukid o mountain. Number 2, adunay halapad nga lasang o forest. Ang probinsya sa bukidnon usa kini ka plateau o talampas. Patag kini nga yuta ibabaw sa bukid. Bugnaw ang klima sa bukidnon. Nabahin ang klima sa probinsya ngadto sa duha. Number 1, ang sentro ug habagatan nga bahin sa probinsya gakaapektuhan kini habagatang sidlakan nga habagat southeast monsoon. Kanunay gaulan diri nga bahin sa tibuok tuig. Sa amihanan nga bahin sa probinsya gakaapektuhan ang klima niini sa amihan silangan nga habagat. Dili kayo sigig ulan diri nga bahin ug adunay ting-init nga molungtad sa usa ngadto sa 3 ka bulan. Ang kakasinati diri nga bahin sa probinsya. Ang mga utlanan sa probinsya mao kini sa amihan or north ug amihanang silangan. Northeast mao ang Misamis Oriental. Silangan or east ang probinsya sa Agusan, Kasadpan or west ug habagatang Kasadpan or southwest. Mao ang mga probinsya sa Lanao ug Davao. Habagatan or south ug habagatang silangan or southeast mao ang probinsya sa Davao. Ang mga naunang bukid sa probinsya sa Bukidnon. Number 1, Mount Dulang-Dulang. Makita sa amihanang sentral nga bahin sa probinsya nga Bukidnon. Aduna kini gitas-on nga 2,941 ka metro. Kini ang pinakataas sa Kitanglad Mountain Range. Ikaduha kini sa pinakataas sa mga bukid sa Pilipinas. Number 2, Mount Kalatungan Range Natural Park. Gitawag usa kini ka katutungan. Aduna kini gitas-on nga 2,824 ka metro. Number 3, Panimahawa Ridge. Makita kini sa Impasugong Bukidnon. Aduna kini gitas-on nga 819 ka metros. Number 4, Mount Capistrano. Makita sa Malaybalay City. Number 5, Mount Palao-Pao. Makita kini sa Sumilaw, Bukidnon. Aduna kini gitas-on nga 836 feet. Number 6, Mount Kalayo o Musuan Peak. Ang Musuan Peak o Mount Musuan gitawag usab kini nga Mount Kalayo. Makita kini sa Musuan, Maramag, Bukidnon. Usa kini ka aktive nga bulkan. Aduna kini gitas-on nga 646 ka metro. Number 7, Mount Kimangkil Range. Anaa kini makita sa Kalugba-Bagaw, Impasugong Bukidnon. Number 8, Pantaron Range. Gitawag usab kini nga Central Cordillera of Mindanao. Aduna kini gitas-on nga 1,437 ka metros. Number 9, Mount Tangkulan Range. Number 10, Mount Tago Range. Anaa sa Dumalaging Impasugong Bukidnon.
Answer. Number 1. Unsa ang gitawag sa plato o talampas? A. Usa ka patag nga yuta sa ibabaw sa bukid. B. Usbon nga bukid. C. Usa ka tagas nga bukid. D. Usa ka lawa. A. Usa ka patag nga yuta ibabaw sa bukid. Number 2. Asa makita ang pinakataas nga bukid sa Kitanglad Mountain Range? A. Amihanang sentral nga bahin sa Bukidnon. B. Habagatang bahin sa Bukidnon. C. Silanganang bahin sa Bukidnon. D. Kasadpan nga bahin sa Bukidnon. A. Amihanang sentral nga bahin sa Bukidnon. Number 3. Unsa ang ngalan sa pinakaubos nga bukid sa gihisgutan? A. Mount Capistrano. B. Mount Kalayo o Muswan Peak. C. Mount Palaopao. D. Pantaron Range. B. Mount Kalayo o Muswan Peak. Unsa ang utlanan naming silangan sa Bukidnon? A. Davao. B. Lanao. C. Misamis Oriental. D. Agusan. C. Misamis Oriental. Number 5. Unsa nga bahin sa Bukidnon ang kasagaran naka-eksperyensya o kanunay nga ulan? A. Amihanan nga bahin. B. Sentro sa habagatang bahin. C. Kasadpan nga bahin. D. Silangan nga bahin. Letter B. Sentro ug habagatang bahin. Asa makita ang Mount Palaopao? A. Sumilaw Bukidnon. B. Malaybalay City. C. Calabogaw Impasugong. D. Maramag Bukidnon. B. Mount Kalayo o Muswan Peak. Unsa nga ngalan sa bundok nga naa sa Malaybalay City? A. Mount Palaopao. B. Mount Kalayo. C. Mount Capistrano. D. Pantaron Range. C. Mount Capistrano. Number 9. Unsa ang pinakataas nga bukid sa probinsya sa Bukidnon? A. Mount Capistrano. B. Mount Kalatungan. C. Mount Dulang-Dulang. D. Pantaron Range. C. Mount Dulang-Dulang. Number 10. Asa makita ang Panimahawa Ridge? A. Malaybalay City. B. Impasugong Bukidnon. C. Sumilaw Bukidnon. D. Calabogaw Impasugong. Letter B. Impasugong Bukidnon. Thank you, Teacher Roy. Thank you, classmates. Thank you for listening me my report. Ano taga sa taga na? Tayo ki. No?